Yan ang akong certification and man. Hi ka mga hello guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Jewel Vlog. So today guys, na ay nag-message na ako. Padtuon ako nuko sa ilang opisina kay ipaklim na ang akong daog nga kuan entry nga video nga ang title sa kanang entry nga video ang ilang pa-challenge is Zero Waste Challenge nga video. Ang i-challenge ang mga tao diri sa among syudad sa Baybay City, Leyte nga mag-video mi og 1 minute para kung unsay among i-share diri sa kada panimalay or mga idea sa mga tao nga kung magmerkado mi or moadto mi sa mall, dili na mi kinahanglan mo gamit og plastic, dili na mi kinahanglan mo gamit og plastic para atong ampingan ang atong environment nga dili maguba tungod lamang sa paggamit nato nga mga plastic. Mauna guys nga hing-intra ang inyong lingkod nga si Alma Asilom sa Alma Jewel Vlog. Mao to guys nga nag-message na ang taga-opisina nga ako usa nga nakadaog nga consolation prize. Kung kasabot mo guys kung pila yung nadaog nga consolation prize. Ang ilang first prize sa ilang challenge is 4,000, second prize 3,000, third prize is 2,000. And lima ka consolation prize worth of 1,000. So mao na guys, ang akong average dito guys is pang-upat ko guys. So it means nabilong nako sa consolation prize. Mao na guys. O karon guys ato nang iklimon ang atong 1,000. Ako na nakaayo tabang ng 1,000 labi na ingnon lang nato nga makapalit nga jud bugas guys. Dili lang pang-load guys, pang bugasay na ning ato guys. Mao na ay 1,000 kanindot sa 1,000 guys. So ato na karon i-claim nga to sa ilang opisina. Mao na guys nga excited nako para klimo nako ang akong prize nga 1,000 pesos sa entry nga Zero Waste Challenge TikTok. Mao na guys. Sige guys, ubani ko ninyo guys sa akong pagkuha sa akong prize ngadto sa City Environment and Natural Resources. Mao na guys. Okay guys, ubani ko. Sige, see you there. Hi ka mga hello guys, it's me again, Alma Jewel Vlog. So karon mo ato na sad ko sa market pero kinahanglan ko magdala ko o gamit nga akong sudlan sa akong mga pinalit nga dili na ko magamit og plastic. So mao ni guys ang akong gi-prepared para akong sudlan sa akong pinalit today kay diri sa among syudad nagpractice nami nga dili nami mo gamit og mga plastic para makatabang mi sa Mother Earth. Ang Zero Waste Management gi-apply diri sa among syudad. Ang adlaw nga dili pwede mo gamit og plastic Martes ug Sabado. So karon guys kay Martes maron mauna nga ang akong dadon mauni ang akong sudlan sa akong pinalit or dili lang karon akong buhaton kun dili lang Martes ug Sabado akong pagabuhaton kun dili kung magmarket ko adlaw-adlaw na nako nga dili na ko mo gamit og plastic. Mao na guys, so tan-awan ninyo guys kung unsay akong sudlan inig adto nako sa market nga unta kuani siya makatabang ni pud ni sa mga katawhan nga maoy pwede gamiton para sudlan sa mga pinalit. Okay guys, adto na mi sa market. Masukin na mo imong ani. Masukin nagsumpot. Oh, nagsumpot ako kay arangat. Sa una na ni nato. Oh. Karna. Basa? Okay na. Tuyo gid ni. Sorted basket. Di man mabasa.
guys, 50 na. Naroon natin utang. Tangan na. 1, 3. 1, tangan ikurong. One na to. Dili, 5 naman to. Duha na rin uwang. Duha na lang. Hi. Hi, congrats. Thank you. Pasti. Ano picture? Okay na no? Ito pa sa treasures. Oo, ito lang pala. Imo Junakis. Mana? Ano ito? Oo, ito na. Ito po na rin para makita ka sa Okay guys, diyan ako, himbalik na ko, gikan ako dito sa City Environment and Natural Resources nga ako na lang di ay kuno ang gihuwat ngadto sa opisina mauna guys. O di ana ang akong dili lang di ay guys nga cash nga kwarta nga atong nadawat nga 1,000 guys, dili lang kundi na I'm happy di bali ang 1,000 guys mahurot ra ni pero ang akong certification wala mahurot, wala dili ni mahurot guys. Apil na ko sa ilang story sa opisina guys nga na usan ako nga hing participate sa ilang mga programa. Okay, medyo baliktad guys, medyo baliktad kay ako ning gi selfie video ang akong kuan mao na guys, di ang akong certification and money. Okay guys, o si mao na guys ang akong pagkugi, daghang salamat kaayo sa opisina sa City Environment and Natural Resources kundi sa Sendro mao na guys nga daghang kaayong salamat sa inyong maadjong pag-abi-abi namo didto bisan pa man og naghuwat mi amo kadyong gihuwatan kay sayang ang panahon nga kami maghuwat pa mi or mobalik pa mi, sayang sad ang 1,000 sayang kaayo ang 1,000 sayang ang 1,000